Miadtong unang panahon, adunay usa ka lugar nga abunda sa mga bahandi sa kadagatan, maingon man sa kabukiran. Ang mga nagpuyo niini malinawan ug malipayon nga nanginabuhi, pinaagi sa pagpanagat ug pag-uma. Apan usa ka adlaw niini adunay mga moros nga nagplano sa pagsakop sa mga lugar nga duol sa baybayon. Usa niini kining maong lugar. Busa aron mapakdang kining maong mga bandido, nagkahiusa ang mga katawhan sa paghimo og mga sinyales sama sa pagsindi o pagsaba-saba, talimat-on nga taliabot na ang maong mga muros aron sila makapangandam sa pagdepensa ni ining ilang minahal nga lugar. Ang mga muros misulong gayon, apan wala kini sila magmalampuson tungod sa pagtinabangan o pagkahiusa sa mga katawhan. Sa paglabay sa panahon, ang mga katawhan o ang mga sakop niining lugara nag-anam o kadaghan. Busa, ang mga lumulupyo nagpulong-pulong aron sa pagpili og asa nga parte niining lugara ang himuong lungsod. Adunay duha ka tawo nga maalamon nga naghatag og suhestyon. Diin ang imahe ni Senyor Santiago isakay sa usa ka kabayo ug padaganon kini gikan sa katimugan padulong sa amihanan. Ug asa kini muhunong mao ang himuong lungsod. Kini ilang gihimo ug ang maong kabayo mihunong dinhing lugara. Niabot ang panahon nga kining lugara ilang gipanganlan. Ginganlan kini og Albufera tungod sa daghang tubod sa tubig nga matinaw nga nidagayday sama sa usa ka lugar sa Espanya. Sa paglabay sa panahon, ang Albufera nahimong Albuera. Alburanos, sublingon ta, maglipay o magmaya, sugaton nato sa masigabong pakpak ang mga mananayaw sa Bargon National High School. Viva Senyor Santiago! Diyan na ang tribo Arangkada! Sugilanon.